Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininausaban niyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw, lahi na sad nga istorya ang ato ang tagaan ug kinabuhi diri sa ato ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Istorya nga makahatag og dasig, inspirasyon o pagtulun-an sa uban natong mga kaigsunan. But before we move on, ako nagihangyo ang atong mga kaigsunan diha nga padayon lang gyapon nga nagtan-aw ug nagsunod ug nagsuporta pero wala pa makasubscribe, to subscribe and click the notification button. Kaysa ing ana nga pamaagi mapadayon nato, mapalambo pa nato ug mapanindot pa nato puhon ang ato ang YouTube channel sa mga content nga makahatag og dasig, makahatag og igo nga kusog sa itong mga kaigsunan nga nakahiagom sa inyong mga experiences at sa una pero inyong na-overcome. So, kamo sa diha nga ginahan nga mopada sa inyong mga suwat nga gusto ninyong kuhaan o pagtulunan sa itong mga kaigsunan, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ang video description below para makuha agad ninyo ang kompletong address. Sa mga nangita, sa mga daan na itong mga content natin repurpose na channel nato sa itong mga content sa una nga makaplagan ninyo sa Katabi with Ate Gems. And shout out sa tanan na itong mga kaigsunan diha nga naminaw karon og nagtan-aw at the same time nga na sila mga trabahoan, ang uban mga OFWs, ang uban kay mga balikbayan, o nga nanas laing nasudsad, ang uban kay naninguha nga makasabot og mga binisaya kay lahi sa silang mga pinulungan. So kung doon may kauban nga mga bisaya da ipa-translate na lang sad ni ngadto nila. And of course, sa ato sa mga kauban nga mga content creator nga nagtan-aw na to karon nga nagsugod pa lang sad nga nag-comment na yung mga YouTube channel sad karon. Shout out niyo tanan diha og God bless. So dito maglangay og aniya na ang istorya ni Ryder nga pinadala sa atong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Mayong adlaw kanimo Papa Joe. Tawagan lang ko sa pangan nga Ryder. 20-something na ang pangidaron. Nagpuyo ko sa mga lugar diri sa Visayas o sa dili pa ko mopadayon sa kong istorya, ako lang klaruhon nga di ko taga Cebu. In kaso lang kung naiinteresado nga makibaw, ako lang itago ang eksaktong lugar tungod kay medyo controversial ang akong isay-isay nga kaagi karong adlaw. Sayo kong nisud sa responsibilidad. Wa pa ko nag-20 anyos nakaanak na kog duha sa ako ang live-in partner nga si Sophie. Taga-probinsya, way saktong edukasyon, nisud pagyud sa dakong responsibilidad. Mao nga makapangutana siguro ang mga tao nga nagtan-aw nga kung nagkalisod ba ang pamuyo sa akong pamilya. Ang tubag niya na, wala. Yes, para nako wala nagkalisod ang akong pamilya tungod kay bisan pa og wa ko kahuman, bisan og high school na lang, skillful and talented ko. Maayo ko mangita og diskarte sa kinabuhi. Una na akong trabaho kay construction worker. Hangtod nga nakat-on kog plumbing ug mo na akong trabaho karon. Plumber sa usa ka dakong contractor. Bisan og dili bungga ang akong gihatag sa akong pamilya pero proud ko nga musulti nga wala sila got me or na tuluan og uwan kay buslot ang ato. Bisan pa sa akong kabisi sa trabaho, di ko makalimot og suroy sa akong mga anak ug asawa kada maka-day off ko. Manimba, manuroy sa plaza, mangaon sa Jollibee or Dim Sum. Dako nga kalipay sa akong mga anak
labi na og mapalitan nako sila og China nga mga duaan. Kontento ako mga anak, pero ang pangutana kung kontento ba si Sophie? Ang pirmi isulti ni Sophie nako kay malipayon siya sa among pagpuyo, bisan og dili mi kasado. Pero lahi ang iyang ibuhat kaysa nanggawa sa iyahang baba. Dili kay kausaran nako nasakpi si Sophie nga naguyab-uyab nga laki nga kauban ra pud niya sa iyang trabahoan sa usa ka department store. Kung ako'y pabuton, di ko gusto nga motrabaho siya kay gamay pa ang among mga anak. Ako pa siyang giingnan nga kanang iyahang ihatag sa tigbantay sa among mga anak, sakto kay na sa iyahang madawat nga sweldo isip sales girl. Kasagaran sa iyahang mayab-uyab, mga kauban ra pud niya nga mga tendero, Papa Joe. Nasakpan ako siya sa cellphone. Mga katulunan ako siya nasakpi pero ako na pasayloon tungod kay mahal na ako si Sophie. Usa ka lambing ni Sophie nako malukmay dayon ko. Unya balik na pud mi sa dati. Kibaw naman kayo siya sa akong weakness nga sa iyon ra gyud kay ko nga pagkalalaki. Walay libog, kanabang tipong paubos lang pirmi. Ang last nga panlaki ni Sophie kay lahi na sa mga nangagi tungod kay pagkasakop nako niya. Wa na siya nangayo og pasaylo. Nilakaw na gyud siya. Unya gibiyaan mi sa among mga anak, Papa Joe. Di na lang nako idetalye ang kasakit nga ako nagian kundiin hapit pa ko maghikog kay kini akong istorya karon di man about niya. After pila ka adlaw niya nawa, nibalik sa amo para kuhaon ang among mga anak. Wa ko'y mahimo kay naaman kuno sa balaod nga basta bata pa, unya dili kasado adto gyud sa mama ang mga anak. Luoy kay ko Papa Joe. Para makalimot ko, nagsige og inom og motrabaho sa adlaw, moinom sa gabi og daghan ang kasigig tambag nako nga maglingaw-lingaw para maka-move on. Naminaw ko sa mga tambag, nakikchat-chat ko sa mga babae sa Facebook, daghan ko chatmates. Usa nila mao si Eve nga taga laing probinsya. By the way, taga-probinsya pud ko pero nanrabaho ko sa syudad. Naginusaran na lang ko sa among giyabangan ni Sophie kay gibiyaan naman ko nilang tanan, Papa Joe. Nagchat-chat mi si Eve. Pare-pareho lami o pangidaron unya single siya og matod pa niya nga NBSB daw siya. Virgin pa kuno kay wa pay nakatugdon nga buyog sa buwak. No boyfriend since birth. Ganahan kay ko sa beauty ni Eve kay naa siya'y similarity ni Sophie. Mga 2 ka buwan namin gachat-chat ni Eve diyang usa ka adlaw niya na iya kong giingnan nga naguul ko siya kaayo ha. Kay namatay ang iyahang papa. Ang kunon ko nga naganahan na pugko kang Eve kay lagi feeling nako siya'y nakaayo sa sakit sa kasing-kasing nako nga nasakitan. Nangutan ako kang Eve sa iyang address kay ako siyang bisitaon pero wa ko magsultig kanus ang adlaw ko nga mobisita sa iya. Nakalita na lang siya diyang pag-abot na ako sa ilang hilit nga baryo, ako siyang gityatan nga naabot na ako sa eskina sa ilaha. Mao pagyud ang pagnaog nako sa bus niadto nga ako ang gisakyan. Wa na mo reply si Eve. Ang mga balay sa probinsya dili pareho sa syudad nga naay mga numero. Walay house number maong lisod matultulan. Pero wa ko mabalaka kay sayon ra ang solusyon. Mangutana sa mga tao. Pero ang problema kay wa po ko'y taong nakitaan kay gabi naman. Niadtong takna. Mga alas 7 na sa gabi ug padung na mag alas 8. Mingaw na ang palibot sa ilang sulunon nga lugar. Makita na ko nga nagsiga ang usa sa suga sa mga kabalayan mao nga nakanuna ko nga musud. Sa mga 5 minutos, wa pagyukoy tao nga mapangutana. Mapugos ko panuktok sa ilang pultahan aron pangutanon kung asa ang balay nila ni Eve. Before na human, ang gitagal nga 5 minutes, di usa ka babae nga naglakaw sa daan. Nadanagan ang iyang naong sa hayag nga buwan. Taas ang buhok, unya medyo hitsuraan. Salamat, kay naagyo ko'y kapangutanan. Ako din gitawag ang maong babae, Papa Joe. Maayong gabi, miss. Ma'am di ay, pwede mangutana.
asa ang balay nila ni Eve? Nitubag ang babae nga, ilang Eve imong gipangita. Tanak, kuyugan ti ka silang balay. Naguna siya og lakaw samtang ako nagsunod niya. Tuara, mo na ang balay nila ni Eve. Matod pa sa mga babae, Papa Joe. Nakita na ko ang balay nga habog murag duha ka andana nga balay pero karaan ang layout kay ang taas nga bahin sa balay ginamaman sa light materials pero ang silong kay konkreto, Papa Joe. Salamat kay ma'am ha. Sulti pa nako sa mga babae. Way sa pa yan pero ayaw pag ma'am nako eh. Winona akong pangan. Salamat Winona ha. Matod pa nako niya og nilakaw na siya, Papa Joe. Diyan ako sa tugaran sa balay ni Eve. Natingako nga nung way tao nga namilar. Di ba sa probinsya basta naay namatay, daghan man kaing tao nga muunong? Ako ra pod ang natugtubag sa kong hunahuna nga basig lahi ang ilahang balay. Nanuktok ko dungan sa pagpangayo og katahuran, pero way tao nga nigawas mo nga ako lang suwayan og tukmod ang putahan kay nakita man ako nga able raman kini, Papa Joe. Mao gyud ang ako nakitaan si Eve nga nagapong sa katawo nga nagkahandusay sa sawg sa ilahang taas nga hagdan. Eve, ako ni, si Ryder. Nag-chat ko nimo pero wa man ka ni reply. Di man ka makontak. Matod ko pa ngadto niya. Nahutdan kog load, tubag pa ni Eve. Eve, mao na imong papa nga namatay? Pangutana ko pa, daang kalibog sa akong nakita nga kahapon pa mi nag-chat sa iyang sulti nga nag-uol siya kay namatay ang iyang papa. Pero nganong naaram na gibutang sa sahog ug nganong wa man gisud sa lungon. Mao man gud ni tradisyon sa among tinuhuan nga di isud og lungon basta mamatay, puston ra og putig panapton. Pero kay niya na magyug ka, tabangi kog putos bi. Matod pa ni Eve, dungan siyang pagtunol nako sa puti nga panapton, Papa Joe. Nagduwa-duwa ko og sugot sa iyahang sugo. Diri ka nako kay lagi kadto pagud mi nagkita. Gisugo man dayon kog putos sa lawas siyang amahan nga wa nay kinabuhi. Nahibong ko paghikap na ko sa lawas siyang papa kay murag init-init pa man ang panit. Kung kagahapon pa ni namatay, bugnaw na unta o nikaging na. Eve, usa din namatyan sa imong papa? Pangutana pa nako niya. Nahug sa hagdan unya, giatake mao nga namatay. Diretso pa niyang tubag nako, Papa Joe. Ako pa siyang gipangutana kung asa ang ilang kauban sa balay. Wabay namilar nga mga paryente o mga silingan? Ang iyang tubag nga padung na kuno ang mga tao. Sakto gyud nga napahimutang namo ang lawas siyang amahan diyang dunay nangabot nga mga tao. Dili mo minus sa mga 20 ka mga tao nga mga lalaki o babae ang nagsulob sa puti nga sinina. Dado na kuno nila ang pateng lawas para ilubong kay maoy tradisyon sa ilang tinuhuan. Paspas ang mga lihok sa mga tao nga nagtabang og alsa sa pateng lawas unya giyungan paingon sa gawas. Dinhilang ka Ryder ha, pabuta ko. Mubalik ra ko inig kahuman. Wala na si Eve, Papa Joe. Nanginusara ko sa panimay nga kadto pa ko nakasaka. Nisantop sa kunahuna kung sakto ba ka ha nga akong gibuhat. Maayo ka ha nga mabalik na lang ko sa agi. Napabakahay kasakyan niya tong orasa. Nakahukom ko nga mas safe ko adton lang ko magpalabay sa kagabion kay di ako swito sa maong lugar. Nagpaabot ko sa sala. Nakatug ko og nagsandig sa ilang kahoy nga lingkuranan. Napukaw na lang ko diyang niabli ang pultahan unya ni sud si Eve. Okay ra ka diya, Ryder? Pangutana pa ni Eve na ako, Papa Joe. Oo, okay naman. Asa man din ninyo gidala inyong papa o imong papa? Dito sa layo. Bago pag yun na human ang ritual mao nga pasensya nga nabianti ka ha, diri nga nag-inusara. Nangutana si Eve kung nakakaon na ba ko. Medyo naawaw ko nga nitubag nga wa pagi ko kaon kay gabi na biya ko nga nakaabot sa inyong lugar. Nakoy dalang karne diri, makapaabot ka kay magluto ko. Matod pa ni Eve. Ako siyang gisundan sa lang kusina og nag-andam sa lutuon.
Ano siya dalang plastic bag nga may gisudlan o sa gitadtad na daan nga mga karne. Natinga ko ba? Kundi siya nakapalit og karne nga ingon adto nga oras sa kagabion. Samtang nagluto si Eve, akong giobserbaran nga mga lihok nga nagkanta-kanta samtang nagukay-ukay sa iyahang giluto. Dito ko nagduda sa iyahang mga gipakitang lihok. Namatian man unta siya o gamahan pero nganong wa man ko makakita niya nga naguol siya. Unya, siyang sulti nako kagahapon pa namatay to iyang papa. Usang adlaw pa pero nganong pag-abot na ako pa man naabtan nga nagkahandusay sa sahog. Unya nganong wa man siya nanawag og tabang para madala sa ospital sa lungsod. Murag nasayop ko sa akong nasudlan, Papa Joe. Di ba ka ni Ungo si Eve? Amahan yun ka to niya ang namatay? Daghan ba kong nadungog nga mga sulti-sulti nga daghan kunog kaliwat og aswang ang maong lugar nga ako natuan. Niya to mga takna, Papa Joe, gusto na kong mudagan palayo pero murag nagpanaganasab ko kay what if nag-overthink ragyug ko. Mawawan unya ko kang Eve, Papa Joe. Naulpot ko sa kong gilingkuran diyang ningon si Eve nga, luto na, mga na ta. Gusto na ko mo atras niya itong takna, Papa Joe. Eve, nabusog mong kong kalit. Di may candy sa kong bag, ako lagi kaon. Di na lang ko mukaon. Pero di musugot si Eve nga di ko mukaon. Ayaw gud ka uwaw, dali na, magdungan ta. Lami kini akong sudan kay presko kay ni. Matod pa ni Eve, Papa Joe. Gigunita ni Eve akong bukton niya gidala sa lamesa dayon gipalingkod. Iyang gisukaran ang maong plato nga naa kanako. Wano kinahimo niya itong higayuna. Nihungit og gamay siyang sudan nga giluto unya dihang akong natilawan. Lami man di ay. So nihungit na sa kuglain. Hangtod nga nahurot gyud nako ang usa ka plato nga kanon, Papa Joe. Unya, ningon si Eve, o ako din nga to kang Eve nga, unsa din ni Eve? Baboy ni baka. Pangutan na panako niya. Pero igo lang siya ni smile. Unya ni padayon sa iyang pagpanghuga sa among gikanan. Pagkahuman, nagstorya mi ni Eve sa sala. Mao na ko nabatian sa kong kagalingon nga gaan na kayo ang akong buot nga to kang Eve. Bisag ko sa iyang isulti, mag-uyon-uyon ra ko niya. Kadlaw na to, mao nga nakahukumi nga mga tuog na. Wa mi magtapad. Siya sa sofa, ako sa sahog. Hayag na diyang nakamata ko. Wa na si Eve sa iyang higdaan. Nakitaan na ko siya, nabisi sa kusina, nag-init sa sobrang sudan namo pagkagabi. Kay mao kuno to gihapon ang among sudan sa pamahaw. Eve, di na lang ko mamahaw. Mananghid na ko nga mubalik na ko sa syudad. Kinapa ko'y trabaho. Matod ko pa, nga to kang Eve. Kadali ko di mo mapauli. O pagganit na nagka-banding, pananghid pa. Pananghid lang sa imong amo nga mo absent ka. Dugang pa ni Eve diri ka nako. Sa kikaingon ko na, murabit ako na hypnotize, Papa Joe. Niya to mga higayon na. Doon ay parte sa kong utok ng gustong mudagan palayo pero di na ako mabuhat. Kaya murag doon mupugong nga pwersa, Papa Joe ba? O sige Eve, mo absent lang ko. Matod ko pa. Moto, Papa Joe, nga humana mo kaon na malik may higda si Eve kay katulgon pa kuno siya. Samtang ako gibati po ko kaduka kanaganing murag naluya ko pero di mapugko kapoy. Akong feeling murag kog nakainom og ilimnon nga makahubog. Murag kog nalipong nga katulgon sumoto nga nanghigda mig balik si Eve. Og netong higayuna nitapad na siya nako sa akong gihigdaan. Sa sinugdanan, nagtapad lamig higda pero nadugay ni takilid si Eve. At ubang nako unya gipatong ang iyang bukton sa kong tiyan hangtod nga naghakos naming duha si Eve. Mura kong nakurintihan pagdaito sa lawas ni Eve. Napukaw ang nakatug nga leon. Dito nahitabo ang paglapa sa leon ngadto sa karnero. Halos nakalimtan nako ang paglabay sa mga oras kay tibok adlaw namong gisawan ang kalipay. Nabusog ang leon sa preskong karne nga gidalit ni Eve diri kanako, Papa Joe. Nakatug ko sa kakapoy, Papa Joe. Og sa diyang nakamata ko, lahi na ang ako nakita sa palibot. Sakit akong panit nga murag hapdos. Murag na'y nagtusok-tusok sa akong kalawasan. Di na nako maklaro ang palibot kay gabi na.
Pero bisan og ngit-ngit na kay baw ko nga na ako sa gawas. Mao di ay nga murag ipangtusok ang akong lawas kay naaday ko sa yuta og kabatuhan naghigda. Wa ko makasabot nganong naabot ko didto og kinsay nagbutang na ako sa gawas. Asa man ka si Eve? Siya kay naglabay sa ako sa gawas. Wa madugay na kadungog ko nga naay mga sit-sit sa dili layo nga ako nimutangan. Psst, psst. Padayon akong nadungog ang hinay nga sit-sit. Ikaw na Eve? Pangutana ko pa. Hinayay mo tingog, dili ko si Eve. Ako tong babae nga nagatod nimo si Winona ko. Niduol siya nako. O dito ako nakita ng iyang pamayhon. Ang babae nga akong gipangutana og mao'y nagtultol nako sa balay ni Eve. Pagdali, kinahanglan nga makalayo ka diri. Sa dili pa maabot ang mga kulto. Matod pa ni Winona nako, Papa Joe. Ha? Unsay kulto? Si Eve good. Membro man na siya sa kulto. Tubag pa ni Winona samtang nagsigig bitad sa kumbukton. Kuhaon sa nako sa balay. Kuhaon sa nako sa balay ni Eve akong mga gamit. Katumbag na ako ding cellphone. Matod ko pa pero nitubag si Winona nga wa na kuno'y time. Basin moabot na si Eve o ngayong mga kauban nga kulto para himuon kong karne. Karne? Unsay bot nimong ipasabot? Ay basta. Unya ka na lang ako sultian kung makalayo na tadari. Diyan ay nagpaabot nga balhabal driver nga igsuon na po ni Winona. Nagpahatod mi sa eskina sa highway para adto magpaabot sa akong kasakyan nga bus. Diyan mga pipila ka mga sakyanan nga nangagi pero puros mga private. Nakinumdum ko nga wa man ko'y kwarta. Unsa may iplitin ako sa bus. Murag nakasabot si Winona sa akong problema o gihatagan ko niya kwarta nga sakto makapliti pauli sa amo. Wapay niagi nga bus sa maong lugar o nakalugar ko pangutana kang Winona. Tinuod mong isulti nga kulto si Eve? O, mao ilang istorya-istorya sa buhi pa to iyang papa. Mao kuno to'y leader sa mga kulto. Pero diyang namatay iyang papa, mga 1 year na nakalabay, si Eve ang nipuli sa posisyon siyang papa. 1 year nang namatay iyang papa? Nya kinsa man daytong among giputos og panapton. Ang sulti ni Eve iya man kunutong amahan nga nahug sa hagdan unya giatake. Ang tubag ni Winona nga posibleng laing biktima ni Eve. Ung wa pa kuno ko niya maluwas, ako na pod ang sunod nga mabiktima. Walag di paghihapon ko makatuo siyang gisulti kay sukad sa kong pagkatao, wa pa ko kasugat anang kulto-kulto, Papa Joe. Abi na ko og sa mga salida na nga may tabo. Pila ka minuto sa nilabay, diha na among nakita nga suga sa bus o gipara ni Winona para pasakyon ko. Diha nakasakay na ko sa bus, dito pa na ko nabantayan nga nito na ko mga luha sa kalipay nga wa ko naihaw niya itong gabi una. Bahala na lang ito kong bag, kwarta og cellphone, ang importante nga luwas ko. Sa tinod lang, dito pa na ako na-appreciate ang nindot nga mabuhi pa di ay, Papa Joe. Niya itong gibiyaan ko sa akong ka-live-in partner, unya nalayo po ko sa akong mga anak, halos patay-patayo na nako kung lawas sa pag-inom. Doon na pagkanihigayon nga nakanona ko nga moambak sa building na ako ang giserbisan. Kadaghan ko gusto nga mo attempt og tapos sa akong kinabuhi tungod sa kaguol kay nagtuo ko nga wa nay kalipay nga moabot diri kanako. Pero sa akong experience kang Eve nga gamay na lay kuwa nga hapit ko maihaw, nahadlok kay ko. Nakaingon ko nga nindot pa di ay nga magpakabuhi. Pagbalik na ko og trabaho, wa na ko maghubog-hubog. Nakapalit na pug ko og bagong cellphone. Ang una na akong gibuhat mao ang pagbisita sa akong mga anak kay okay naman si Sophie nga bisitahon nako kay magdama pug ko og sustento. Medyo gaan-gaan ang pamati. Nadawat na nako nga mao na to ang sitwasyon namo sa akong mga anak. Ang importante nga makakita ko nila bisan og unsang orasa nga akong gusto. Usa ka buwan na nilabay, gisultin nako sa akong boss sa akong trabahoan na nitabo nako kang Eve nga nakailaran nako sa Facebook. Unya kulto di ay og driyot pa ko nga naihaw. Kulto? Pangutana pa ni boss nako. Unya iyang gi-search ang lugar ni Eve. Gikawatan pug ka sa imong kwarta og cellphone? Pangutana pa ni boss diri nga nangisi. O boss, nganong kibaw man ka nga wa pa man ko nisultian ang partiha.
Sus, kay inosente ba ni mo rider eh. Muna na resulta sa imong pagsigubog-hubog. Nabiktima ka sa modus. Dili to sila kulto oy, kundi sindikato. Kauban rato silang tanan. Hangtod tong imong gingon nga si Winona. Sus, nakasukmag ko og hangin Papa Joe. Nailad raman day ko. Maayo gyud pagkasuod nako sa banga Papa Joe. Pero sa laing bahin, ako naununaan nga namapoy kaayuhan nga nahatag nako bisan og ikawatan ko. Nahunong kog inom, unya na focus na lang sa ko sa akong trabaho, sa akong mga anak. Sa pagkakaroon, single dad gihapon ko Papa Joe. Di gihapon ako malikayan nga magpangita kog partner sa kinabuhi. Nako'y mga uyab-uyab sa Facebook pero nag-amping nako nga di na ko muhasmag og diretso kay basin mapunta na sa ko sa mga kulto. Bitaw joke ra Papa Joe. Pero rider, wa ni mo giapil ang imuhang kalipay nga natagamtaman nga to sa katong kang Eve ha. Nga tibok hapon ni mong gilupugan ang karniro. Anyways, padayon sa musuat. Magpaabot na lang ko sa akong swerte kung kanusa ihatag sa Ginoo. Daghang kayong salamat sa pagbasa o hinaot pa nga dunay gamay nga nakatunan ng imong mga followers dinhi sa imong YouTube channel. Imong magtatampo, Rider. Well, ang moral lessons na gyud nga ako ang mapaambit ni mo Rider no mao na nga di jud ka mapataka og hasmag sa mga tao nga wa gyud mo ilha o mailhi pag-ayo. O di sa ka mutaak og lugar nga wa sa kay background kung unsa ng mga lugara. Tinuod to nga basin og modus gyud nila or basin tinuod sad. Kaysa ako nang nasulti ka ganina nganong sa panahon nga kamuranduha nganong nabuhat to ninyo nga wa sad nimo mabantayi nga naay mga tao nga nag-atang og nagtan-aw ninyo. Maybe, pero para sa cellphone, para sa imong mga sinina, I'm sure imo ra yung cellphone ang kuan ato no, pero itog yan so sa kababae ang iyang pagkababae di animo. Mao sa rin mga pangutana diha. But anyways, atong basahon ng mga comments ato mga kaigsunan karon nga nagtan-aw. Dinhi na lang sa kutob kini yung ubos nga lagad Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may
Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang